7 o'clock. Karol eh. Boss, Ba, ano na? Boss, di mo ba nang ikaw niya, boss? Balik ka. At ikaw, pre. Ciao pa ka dito. Grabe po nagsili, oy. Una na to ni mga gaon, murag kuwang man ni siliha. Pasok po. Boy, tigil si. Bilang lang, TV, oh. Mga gaon. Sabi tubukas na lang ba yung mga gaon? Butang ang demonyo. Mga gaon, nakasuway pa mo mo palutaw? Oh, kuha mo kasuway kamoy mo lutaw. Abalutan ni magaw, magdili ni mong baro, ya pupot na ilo, no. Alay, sige, yun ang imang boss. Oh, Ay, sulti. Ay, lagi, boss. Lagi tayo kuha lagi ni boss. Mga gaon, nabot ta ta. Huwag na tagariya gaon. Tara mong kapitan ay. Basta palutaw aga, lagi nila prilya para kibaw sila nga palutaw mga area para di ko mabanggaan ba. Bugsay na si ko, no? Isog kayo? Sarap. Suko mo ka. Suko, no? Ko no. Gwapo kayo ko tigariya, oh. Amri, tawag di sa mga magaon palutaw. Kasi tawag ni sa inyo, ha? Wag. Ayaw nagpataw po ni Ariya. Wag pataw ba pataw. Ah, galis na. Kuha kita ni ron. Lagi yung kapitan na to. Guba niya bukot ay. Ay, suko. Kita ka kami, taka ka. Isuga sa kapitan ni Uy. Isog na kayo. Mapakubog sa'yo. Grabe. Guba na yun. Guba din. Ba't bago pa kita pukot, boss? Guba din, boss. Kamu mo ampeng. Hindi may kampo mga siyang naong. Mao po lagi. Pukot na ba? Ako nakanaw na layat ko law na. Ano ba? Alay, it's okay. Ay, isog ba nimo ba? O mga gaon, di sa mga gaon kay basta mapitlok ni Junren. Guys, si pangasaba oy. Mga gaon, managit taon magtaktak. Ganihan ko si Gyaw-Yaw, hapit nang tukmod. Mga gaon, after ni kalas 9 ko no, bira na me. Mga gaon, ato ning karulan mga gaon kay para manghamag ang isda sa tampukot ba. Bawang. Ato haptag buksay. Mga gaon, wap ay di pa mabang Facebook ng pakay, hang bayar ko hapsan re. 7 o'clock. Isa na bira. Karol ni. Boss, Ba, ano mo? boss, di mo ba nang ikaw niya, boss? Balik ka. At ikaw, pre. Ciao pa ka dito. Ay, okay, boss, daplin na ka, ano? Ay, gumawa nga kay player, boss, daplin. Mga gaon, alas 9 na, bira na ta. Uy, ka-cute. Oo. Lain na. Masalpas mga Basta flying fish nga gagmay gaon nani pa ni sa kurma. Tinggi mo na, putakal ito. Ala, nagrasihan ta. Sayang pinagma ta, koyo gyapon ta. Kaundar ko grabe nang kasagbak man nimo eh. Kaular ko, ito yung bisimbis. Ala, dala na po. Bitis tisigi Kim. Beryakan ka. Isda. Sasid. Isda. Sasid mga gaon. Karungoy. Karongoy. Yeah, Francis. Di ba nagaon? Yes, wasid. Sus, kuha. Siya nga nga, eh, putlang uga. Ah, boleh lagi. Sup-sup juga. May hapakor lagi. Sup-sup. Kabi. Top top na ya. Kanya kate pukot mo ha oy. Kanya kanya maptagbuan ning pukutak eh. Ano ko lamay kay magkay sumaon niya. Gaon, nanapon. Saura ka, saura ka. Saura ka. Uy, tuwad ta. Ate, Uy, tuwad ta. Gusto guro kay maglamog daplay kalayo ra ba to? Oh, iba na narong matagaw. Baga kay bukit. La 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 la. Tuwag din ron. Tuwag din ron. Lambay. Lambay magaw, lambay. Lambay na po, lambay. Lambay na po. Asa man to? La, lambay na po mga gaon. Patay mo ni. Patay na eh. Ayaw, ang ka lang. Ayaw na pa. Ah. Patay na ilabay na. Okay, dahil nilang pinagaon. Nagkinto-kinto yung taon. Mga gaon, humana mga gaon. Mura gina to nakukuha. Hagasa gyud po ng Jun Ren. Nasakyan ba nga? Sasa mga gaon? Good morning mga gaon. Darato ko gabi mga gaon. Duha ra ato putahe mga gaon. Yes! Inununan og kinilaw. Lami kay ni kilawan ng barongoy mga gaon nya. Ununan na sasa. Yes! Saglan na yung silin demonyo mga gaon. Perting pakaa. Perting pakaa. Perting pakaa ni mga naunga mga gaon. Oh, Grabe. Sabi niya sa putahe ro mga gaon, no? Yes! Lami ang tagputahe, pulis kan punta na ako na to ane. Oh, mao na imong gipangita. Sige reklamo. O mga gaon, walay dagan si Jibusi. Walay dagan si Jiburitsi. Diha sa mo kay magmaneho nami. Yes! Mga gaon, magkuking suro to sa tong inununan. James Red, ang lamas ni Lunod! Dara, ang lamas ni Lolo! Sunod po yung asasa ni Lunod! Ang sasa di ara. Pailag tarong. Sunod James Red, ang ukra ni Lunod! Dara, ang bukas pagkatpat! Sunod po yung ataw ni Lunod! Di ara ataw. Sunod po yung atili espada! Di ara. Sunod James Red, ang papalasa ni Lunod! Kompleto, Ricardos! Sunod po yung ang papagtok sa tangkugo ni Lunod! Di ara mga gaon, Bibiwel. Eh, bagtok kita kugo na to bro. Muna lang may mga gaon, basta inununan niya na ay mantika. Siga ka rin mo matade. Sunod po yung ang siling demonyo inilunod! Di ara mga gaon. Ah, buak ng lubot ane. Ikaw pata. Sunod po yung ang tubig inilunod! Di ara water lily mga gaon. Lili, bye. Grabe po nagsili oy. Kuna na to ni mga gaon, murag kuwang man ni siliha. Look, ako eh. Boy, tigretsi. Po nagsili eh. Poslan man ang naunga. Ato nang tiwason. Di ang naong na no, pre. Okay na ni mga gaon! Ato na ni takang! Iskaw! Labas mo. Dali ba? Gugda, gugda, gugda yo. Gugda, gugda. Halo. Wala na mong naong, pre. Mga gaon, magbikos-bikos na sa tawa ang kinilaw! James Red ang pes, ilunod! Siyara ang isda gikan sa dagat! Ang asa gito na Ay, gikan na sa karsada. Sunod James Red ang lamas, ilunod! Siyara ang lamas na sari-sari! Sunod po siya ang vitamins, ilunod! Di ara ang pampabukag sa lubot. Sili-sili na po! Ay magkinilaw ni agaw, nawagtang kinilaw siguro ni sili. Sunod James Red ang asin, ilunod! Ang asin pangbulat mata ni Rami! Sunod James Red ang paupaw, ilunod! Siyara ang pangpaupaw ni Ninoy! Ulo. Uy, hala. Gurot ako sa kamay. Imo naman ang giurot ang usa ka buok. Sunod po siya ang asuka, ilunod! Di ara ang suka di maraat. Ato ni kurabuson mga gaon! Ah, grabe ang kahugas ko tuwa dito sa kinilaw gaon. Di alam ka nang hinaw noon. Ala ni, oh, ito mo sabaw! Lah, ito ma Murag okay ni mga gaon! Ay, alam mo na natin si Burete! Apon mo, dali! Imo ba? Eh, una dire. Una dire, left, right, Left, right. left. Right. Ay na, kaya mo gusto ko, di ba mo, napahinulunan? Kang. Bawsan ni karon. Mga gaon, murag okay na ni! Ato ni patilawan sa kung duha ka pinakapinalanggang amigo! James Red ato naon! Kaya ako ni pinakabuutan niya amigo! James Red, tilaw eh! James Red, tilaw eh. Ah, James Red! Ang bibig ka ni! Kita duha. Oh, kakita ko. Boleh, kana. Buha po babaan mo pre. Ay, bilay! Mga gaon, murag okay na! Sampi na! Wow! Mga gaon, bubod na! Bawa itong nahon ko, oy. Ala. Ala, ali. Dara mga gaon. Ah, dara kinilaw. Ah, grabe puro sili mga gaon ay. Lami ang kaon. Ah. Unsa mga gaon, eating na. Hindi lami ang kaon mga gaon. Ah, taas pre. Basin. Di ko kawal mo kalaki pre kay Hindi lami ang kaon mga gaon. Tax. Kinilaw, lag bibio. Dili ba demonyo. Imingaw sa demonyo mga gaon. Miya mga gaon ay. Magbuwagan sa uya ba kay sakit ka tong dughan. Heartbroken. Mga gaon. Dito. Wala pa kinilaw eh. Bahin ang tamo do. Igo kasi ko pre. Mga gaon. Ayaw bata pa ka. Buka oy. Punsiyo. Grabe tumbukas na lang ba yung mga gaon? Butang ang demonyo. Basta na nga kaon mga gaon. Sabi ko lang miya. Ambot ka sa inyo. Weteng ugay na yung mga gaon. Weteng ugay. Pinising nga kinilang mga gaon. Saw, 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 saw. Ah. Ah. Mga gaon, lidik na! Wow!